Igsuon sa imong gigawilihan, dinhi sa yuta nga pulos kasalanan, puno sa kalubot ug kapagyasan. Igsuon bilin ni ang atong puloy-anan. Adto ta sa langit nga arang tangpuy-an, diin wala nay kasakit nga atong matagamtam. Dito ta ninyo mauban, kauban ni Jesus sa langit nga puloy-anan. Ikaw na higugma dinhi sa kalibutan, kay ang iyong mahalin labaw pa sa uban. Igsoon sultihan ko ikaw, liyain ang tanan, o magtinutagbahan dito sa langit nga puloy-an. Adto ta sa langit nga arang tangpuy-an, diin wala nay kasakit nga atong matagamtam. Dito ta ninyo mauban, kauban ni Jesus sa langit nga puloy-anan. Adto ta sa langit nga arang tangpuy-an, diin wala nay kasakit nga atong matagamtam. Dito ta ninyo mauban, kauban ni Jesus sa langit nga puloy-anan. Kauban ni Jesus sa langit nga puloy-anan. Every day is a match day. Kasi ma'am po. Uy. Amahan na mo nga na sa kalanasan ko ang salamat na nagkasi ng balay sa aking anak, naman sa aking mga. Nagpasalamat kami kanino amahan nga nakaabot kami karong mga panahon na hindi kagabiho na naluwasan ang mga kinabuhi kung naabot ang inaw kung ako amahan ang akong mga anak, akong mga umagad, ang akong mga ako inuman si Alvin nga ito ang kalusgawa kinautunta ang ino sila pantayan sa ilang pagkatulog karong mga mahilayo sila sa mga kasama inuman sa inangaling kamakayan inuman usap kami karon nga aniya din sa Pilipinas bantay usap kami nga hindi kami mahitong pawag sa mga problema inuman sa inangaling kamakayan kasayuwa kami sa mga kasalanan sa buhat sa puno sa una naglabaw sa tanan ang among mga kalawasan bantay nga mahilayo sa mga mahilayo sa mga sakit kung ang tambal na among hinainom hinaupaw para ng iyong panalanginan aron mahanaw na ang sakit nga naghatag na mo kung katapoy sa among kalawasan inuman ang pagkaluya sa among mga pagtulong hinaot ang tamahan nga imong kining pagbuhod imong kining hatagan o mga pagtagat ang among pangaluya ni hatag mo kining tanan akong ipangayog kining kalimo pinaagi sa ngalan samahan sa anak sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Hear our prayer, O
oras. Corruption, mga ako rin ninyo. Alas 11 nga daw, alas 12 naman to. Alas 11, oy. Alas 12 ito. Dili, ni-check ko sa akong, ni-check tayo ako sa akong cellphone na to. Natulog ko alas 12 na. Corruption Ikaw, eh. alas 12. Bowlek. Ayan, bowlek. Mm-hmm.